Mga istoryang puno sa grasya ug kamatuoran. Kini ang Istorya Istoryahe. Hey! Mga istoryang puno sa grasya o kamatuoran and kini ang istorya. Hey! Whoa! Okay, so nakita ninyo karon nga kauban ako karon mga gwapa kaayo sa akong kaliwa ug sa akong kanan, mga amazing, fresh, beautiful ug labaw sa tanan mga servant ni Lord. Walay lain atong palakpakan Pastor Elsie Kindo ug si Ma'am Sister Miriam Rosal. Palakpakan nato. Welcome sa Istorya Hey. Kumusta man mo? Okay ra, pastor, oy. Ngayong hapon ka. Maayong hapon. Ngayong hapon, istorya eh. Yeah. Gabi ra ba tayo pasalida? Alright, so kini nga episode daghan tayo ma-learn diri, ha? Daghan tayo ma-learn Man. and then I believe ang ato ang mga bisita able sila nga makahatag og inspiration, encouragement ug labaw sa tanan maistoryahan nato mga practical side sa kinabuhi. Especially ang common denominator sa atong mga guests karon puro ni sila mga available. Huh? Tinawad ba available mo Available. Young, free, and single. Ah, Young at heart, no? Free, Man. available ug ready to mingle. In short, mga widow ni sila. Pero tanawa, mga fresh kaayo. So, salamat kayo sa Ginoo nga gitagaan ta ninyong Man. time. Okay, so kining portion is brought to us by the Orange Video Prod. You can call them 0916-102-7267. Nag-offer sila og live production for your events, church services, conferences, concerts, or any corporate events. The Orange Video Prod, we don't just go live, we make it legendary. Alright, so dirita, ako ning tawagon siguro nga isgutanan nga the unstoppable women of faith from pain to purpose. Ang ato ang main verse siguro sa Romans chapter 8 verse 28. Nag-ingon diri, and we know that in all things God works for the good of those who love Him, Amen. who have been called according to His purpose. And Man. then, of course, kani ako mga bisita, mga young at heart magyud ni sila. But in terms of kingdom advancement, wala gyud ni sila nagkulang. Mo ni tinuod. So naa ni sila yung mga seasons silang kinabuhi nga grabe gyud. Naay mga kalisod, apiki siguro, pero majority ang pagpangalagad padayon. Walay Amen. hunong, nahimong Amen. lifestyle. Tanawa lang mga aura nila nga ready to fight, ready to answer. Mura tanig nagkanaging sa halalan 2028. Kandidato sa pagka-presidente. Okay, so nakoy unang pangutana sa inyo. Pwede ba ninyo ma-share sa kadali ang inyong gamay nga background? For example, si Pastor Elsie Kindo, kumusta ka? Pila na imong edad? Currently naa ba kay love life karon nga afam? Unsa may unsa may story sa imong kinabuhi karon? Salamat, Pastor Mm, James. mm. Thank you for the privilege nga Ah, naka-guest ko diri karon. tugdaw ta gamay. Amen. Praise O God. kana. So, sa akong kinabuhi is, ako dahil si Pastor LST Widow. Ah, Nakoy anak duha, si mm. Unicel o si Leonelo Jr. Okay. So, I'm 55 years Bata old. pa. Wow, Bata still pa. young. Children. Young and pretty. Pero available jud ka tinuod ka tinuod. Oo. Amen. Og diri po sa atong pika si Sister Miriam. Ma'am, unsa man Ah, kumusta man atong kinabuhi diha? Mayong hapon, pastor. Hapon. Salamat kaayo itagaan ko imong privilege nga Mm. maka-attend ko ani o gi-invite ko nimo nga makaistorya ko nimo ani nga program. Ako dai si Miriam Rosal Widow, Tagamay daw. taga Luinap. Mm. Taod-taod na pod ko nga nangalagad sa Ginoo. Doon ako'y upat ka anak. Mm. Puro na sila minyo. Pwede ka ninyo Og i-greet sa kajut. I-greet sa atong hello mga anak sa akong daw. mga anak. Mm. Padayon mo na one day akong i-wish akong kinabuhi nga mag-usa ta pagpangalagad sa Ginoo Mm. hantod sa iyang pagbalik. Mao lang na, pastor. Amen, amen. So karon daghay maka-relate karon kay of course sa body of Christ, sa mga manimbahay, daghan gyud yung mga kusgan nga mga kababayenhan. Kabantay mo kasagara gyud sa local churches, sa evangelical lang no kung sa akong pag-observe, kadaghanan manimba kay mga babae gyud. Mm. Ngano kana? Mm. Ngano ka? Naay something sa mga babae? Sa man?
Kuan Naa po gyud. nabi kuan ang kung baga ang mga babae is gitagaan ko na sila ni Lord og authority nga mo Mm. serve niya then Amen. ako sa kamama ilaw sa tahanan Mm. idala gyud nato ang Ginoo sa panimalay. That's why ang Wow. mama pag-una supposed lalaki gyud pero Mm. mostly mga mama Mga ang babae nasa gyud, oh. church. Mm. So Mm. kita na mga mama dito mo undang mag-encourage Mm. sa atong pamilya nga manalagad sa Ginoo. Amen. Imong point ana, Sister Miriam, Ang nga akong ngano point, murag kasagaran lagi mga babae. ang akong point Mm. ana pastor, it's because in the beginning di gid pastor pagkabanaw ni Jesus Mm. Christ, it is Mary Magdalene Oh, correct ang kana. nakaunang nakakita sa pagkabanhaw Mm. sa Dios og Oh. adtong panahon na si Mary Magdalene gyud ang nag-spread nga si Oh. Jesus Christ was arise. Buhi siya. So kato siya nga panan-awon pastor ni reflect gito siya sa mga kababayen-an. So kita gyud nga mga babae dili lang ta ordinaryo nga mga babae nga pangbahay lang ta. Mm. Dili lang ta ingon nga kanang asawa lang ta Mm. o mama lang ta sa mga anak kun dili Mm. naapod tay tahas para sa pag-educate sa atong anak sa mga langitnon nga mga butang Amen. sa Mm. umaabot nga mga butang diin ang pagpangalagad sa Ginoo. So kita gid ang mama ang mo-encourage sa atong mga anak. Mm. Kay kita man pirmi ang mabanding sa atong mga anak sa atong panimalay. Okay. Kay ang atong mga bana mo gawas man na kay manginabuhi man na. So kitang mga mama i-focus nato atong time. Amen. Atong yung i-story gyud ang kinabuhi ni Jesus Christ kay para diha magtubo sila nga mahimong manggialamon og makahibalo sila Amen. kinsa si Jesus Christ nga atong gihisgutan kanunay sa atong kinabuhi. Tuwa na. Amen. Amen kayo. Sa wala nakabalo, kini akong mga bisita karon certified guni nga mga fiery evangelist. Mo na tinuod. Man, Lord, thank you Mo yun, Lord. bro. To God be Humble the na, glory. humble no. Pero tinuod na, to To God God be the be the glory. glory. In terms sa pagpangalagad, makaingon jud kag kini sila certified gani. Naagi mga nabuhat ba sa gingarian. Sa inyong kinabuhi, usually magud sa ako mabantayan, ang tan-aw nila sa inyo mura bag way problema, murag mga isog. Nabay time nga luya mo, nabay time nga hilak mo kay mura mag strong and empowered man kay mga babae. Pastor Elsie siguro. dili gyud na mawala Pastor. Padol gamay. Oh. Dili gyud na mawala Pastor James no Mm. bilang isa ka tawo natay mga senses Mm. mabati gyud nato ang aning naa sa kalibutan Mm. but ang grace ni Lord is sufficient no. Mm. Amen. Mm. 2 Corinthians 12:9 kung moabot man ang makaluyahon mga problema His grace is sufficient mo supply in terms sa mga Mm. weaknesses sa kinabuhi. So in short, Man. niagi jud kag mga emotional kuan gyud nga down Jud gyud. na siya Pastor. Si Sister Miriam. Yes, pastor. Many times na kong agi ana. So nihilak gyud ka. Oh, grabe pa. Ngaab pa pastor. Di nga pag Mga yun. pagyud bara na gyud baka. Oo. Pero kung unsa man ang mga kasikit nga moabot sa atong kinabuhi, it's just a lesson. It's Mm. just a reminder nga kita pinaagi sa maong mga pagsulay mga kanang mga kagul-anon sa atong kinabuhi. Mm. Diha pud ta ma-empowered. Wow. Ang makapa-empowered nato mao lang si Jesus ang iyang pulong nga Mm. makapa-empowered sa ato. So kita kun sa panahon nga moabot nato na mas mudot-dot ta. Mas mudot-dot ta diha sa presensya sa Dios. Amen. Kay diha lang sa presensya sa Dios nato maangkon ang tinuod nga kalipay o kalinaw. Amen. Amen. Kuya man ni manubag kay mura bag theological kaayo, wise kaayo no. Anyway, naghisgot naman tag murag mga parts sa tong kinabuhi ba nga usahay naagi din ang mga ingana manghilak ta. Ma-consider ba ninyo katong pagkawala sa inyong kung okay lang isgutan nato kadali. Katong pagkawala sa inyong partner ba? Ah, mo-consider ba to nimo nga mao to'y pinaka-down moment nimo og giunsa nimo pag-handle sa dihang nawala ang imong partner? Una, Pastor Elsa siguro. Dili lalim nga Mm. mahimo kang mama o papa sa panimalay. Mm. But I believe God na ay reason and a purpose nga bisan nauna na siya o gitawag niya sa langit, then ikaw na ay Dios nagpabiling kang malig-anon, Mm. malig-on diha kaniya kay nituo po sa 1 Corinthians 10:13 there is no temptation as overtaken by the man nga dili makaya nimo nga Mm. matubang kay naay grace si Lord nga gihatag niya na. So, ni kuan juga na breakdown ba kadto nga time? Na-breakdown din Pero siya ni kay barog ka. di barog ko. Mm. Kay unang-una first love yato nato siya. Wow. Siya Sabi, wa jud ko agit niya Mo ba? kuya. Siya jud Oy, ang wow. niya, no? Where do He I is the only begin? one.
to tell the story. Oo, Oo. tinuod mo ba? Siya, so sakit Mm. siya. Then, Mm. salamat sa Ginoo nahitabo to Mm. gi-prepare na ni Lord ang akong heart na So na-strength usbon ako giunsa ka pagpalig-on sa Ginoo? karang gitawag ko niya katong time nga buhi pa nga akong bana Mm. na naay calling si Lord sa kuwang gitawag ko niya and salamat sa grace ni Lord ni-response ko sa call and after Amen. to di nagpadayon ko Ah, malig-onon niya kaliya okay. para Amen. sa akong pamilya ug Hallelujah. grasya. So ang pagsabot adto nga napalig-on ka because bisan sa wala pa nahitabo ng pagkawala, katong pagtubag nimo sa tawag sa Ginoo, isa na 'to nga medyo nalig-on na ka. Okay. Amen. Diri ta kang Sister Miriam, kato no, apiki gyud nga panghitabo. Giunsa ba ka pagpalig-on sa Ginoo sa dihang ikaw na lang ang nabilin? Wala gyud ko laing gibuhat pastor sa Mm. dihang nadugmok nako. Oh, I grabe gyud was nga word really nga dugmo. turned into pieces. Grabe gyud din ano? Broken hearted gyud ko dili ingon nga Padung lang broken ta kay gamay. nawala atong minahas kinabuhi no. Mm. Kanang ingon ana nga mga sitwasyon sa takdi. Mm. Di jud na ma-turn into Mm. pieces ang imong heart. Mm. Kay dili biya lalim no nga naa kay ministry nga gigunitan dayon tapos Mm. mabilin ka mahangka nga nag-inusara ka. Correct, oh, correct. Pero wala ko laing gibuhat adto nga time. Mm. I keep on devotional. Mm. Yes. Moto pinaka-strengthen ako. I keep on devotional ug didto ko gihiwiran ako ang pulong sa Ginoo sa iyang giingon nako sa sa Hebrews 4 Philippians 4:13 nga Mm. I can do Do all all things through things. Christ who strengthen me. Amen. Mm. So sige gyud kog ingon Lord, dunay purpose ang tanan katong imong giingon nga sa Romans 8:28 pastor na all things work together for good for those who love Jesus. Amen. Alright. So dito nako gihold jud ang iyang pulong nga kanang kaya nako ni Lord. Sakit man Lord pero everything is in your purpose. Lagi, lagi. So dito ko na-strengthen lang gyapon sa pulong sa Ginoo. Dito ko mingkap yun, dito ko mingkupot, dito Mm. ko minggunit pag-ayo nga kaya nako ni kay naay Dios akong kinabuhi. Amen, Hallelujah. amen. So kay naa man gud possible lang tan-aw nato nga mga kaigsuonan nato ba nga maka-relate sila ana nga sa dihang nawala ilang partner, at least ma-ready sila ba or makabalo sila nga dili ra sila sila rin nakabati og ingani Yes. Mm. makadungog gikan sa inyo. So nasabtan ako kang Sister Miriam ang devotion imong so nakapalig-on gyud no Mm. kanang muhawid jud kas pulong sa Mm. Ginoo ba. Amen. Amen. So kana makaingon ta nga dako gyud ang leksyon nga mawala imong partner Mm. kay dako ba imong pagsalig nga kamunduha pero mag-uban, mga lakaw kamunduha, mga plano kamunduha nya karon ikaw na lang isa. Ako pangutana, yes dako kay na siya nga panghitabo sa imong kinabuhi. Unsa koy dako nga leksyon nga imong or gitudlo sa Ginoo sa dihang nahimo kang ikaw na lang nabalo? Dili ta kang Sister Miriam. Ang na-learn ako pastor pagkawala sa akong partner is ang pulong ng gyapon sa Ginoo akong Mm. gigunitan. Alright. Ingon siya diri sa Sige. Hebrews 13:5, Mm. I will never leave you Mm. nor forsake you. Mm. You continue serving me until for you coming, even you are alone. Mm. Because Yes. physically sa imong paminaw alone ka, but I am with you wherever you go. So ingon di ako pod na street gyapon ko sa everything aming abot sa akong kinabuhi nga mga bugat o mga sakit. Wala ko laing gidangpan kundi ang pulong sa Dios. Because I truly believe the word of God is so very powerful. So wala man ko'y laing matug-anan, wala ko pero dito ko tanan gibukbuk nako ug gihuwad nako sa Ginoo ang akong tanang kasakit. Pero wala ko gipasagdi sa Ginoo kundi iya kong gipaminaw og sa dihang na-restore na ang ako kasing-kasing mas minglig-on jud ko pag-ayo Amen. ug mas naisog ko nga Mm. naka-learn ko og kasakit pero naka-survive ko pinaagi sa grasya sa Dios. Wow. So kahano ang atong mga tubag sa akong nabantayan pulong gyud gyapon sa Ginoo. Amen. Maybe ilang una-una nga ano pulong gyud sa Ginoo. Gamhanan magud gamhanan ang pulong sa Ginoo. Yes, amen. Kaya kay kausbon sa pulong sa Ginoo, kaya Mm. kay ka i-turn ang imong problema into a blessing. Mm. So diri ta kang Pastor Elsie dako nga leksyon sa dihang ikaw na lang ang nabilin nabalo ka. Nituo ko ay ang Lord is naay Mm. reason ang tanan and Mm. purpose. Gituhan ko na ko siya nga our God in Psalm 68 verse 5, He is the defender and the father to the fatherless. So, Amen. hindi ko Mm. nag-ibsahan. Mm. Unang-una, naa siya, na akong anak, kaya na kumabuhat. Ang will nga mag-glorify siya, Amen. even sa family, sa business, and even sa ministry by the grace of the Lord. Amen. So, dili madlalim siya, pero advice na ko sa tanan nga napay bana, Mm. higugmaan yung Uy, bana. amen, Amen. amen, no? Higugmaan yung pamilya. Even it's not too
late. Yeah. No, sayang ang time dili mabalik. Mm. But ang time nga naa karon presently, enjoy na by the grace of God. Amen. Anyway, nakasulti naman mo gagmay nga advices. Kana na lang siguro. Base na ay mga nagtan-aw karon ba nga kana maybe duha ka senaryo na pa ilang bana ug ang isa wala na bana. Na ba mo'y pwede ma-advise? Pastor Elsie, unsay ma-advise nimo nila kung naminaw? Sa mga walay bana, para na parehas namong duha ni Ate Mariam, Mm. padayon mo nga magkinabuhi uban sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Dili lisod kung walay Ginoo, sayon ra kay kanaay Ginoo. No, Amen. dili basihan nga magminyo tag utro or unsa ba imong gusto di kinabuhi. Kung naay will si Lord nga maminyo tag utro pamaagi niya, all the glory Amen. for the Lord. Go ana ta. Mm. Dili ta moingon dili kay tanan subject pa ta ning kalibutan na. But bilang usa ka balo or widow, mo barog lang ta sa tong pagtuo, I believe giyahan ta sa Ginoo, dili ta niya pasagdan kay unang-una ang Ginoo na higugma sa mga balo. Amen. Amen jud ko Hallelujah. ana. Sister Miriam. Una sa naay mga bana. Mura pag kasuko. Unang mga bana. Oo. Dalaan ninyo inyong bana pinaagi sa gugma dili pinaagi sa kasuko. Mm. Kung doon na mo Ito, dili no? pagkasinabot sa inyong bana ayaw ninyo og ibardilyo ang inyong bana or inyong daoton sa uban kay ang kaulawon sa inyong bana mahimong kaulawon natong mga asawa. So mitras mga buhi pa mo i-enjoy ninyo yung every moment Mm. ug nindot jud nga ang Ginoo mo ay sentro sa inyong pamuyo. Kay diha gid ninyo matagamtaman ang hingpit nga paglaom ug kalinaw sa inyong kinabuhi. Mm. Ug katusan mga walay bana, ayaw mo pag lost hope kay Kana. sa Ginoo naaanda kong paglaom. Amen. So magpadayon ta, Tinuod pagpangalagad yun. sa Ginoo bisan nag-inusara ta. Di, sakto to si Mami Els nga dili mao'y rason nga magminyo ta para malipay Mm. ta kay ang tinuod nga the complete satisfaction is in the presence of the Lord. Wow. Amen. Sana all, no? Grabe gid ato ang mga guest ba. Pero nabi gi mga kanang mga balo siguro dia or mga naapagyapoy asawa nga kada bang dili nila ma-appreciate siguro ilang mga bana kay sige sila tan-aw sa uban nga mas okay ni nga bana, mas okay ni nga bana. Unsa may inyong ma-advise ninyo ana? Nga murag wala nila natagag value ilang pagka-family kay mas sige look up sa uban. Mm. So, kinsay masulti Pastor Elsie. Pas, unang-una is ang marriage is ordained by the Lord. Kani. So, wala pa mo gikasal, na mo'y panagdait, panagsabot, nagkahigugmaay mo, bati o manindot, magpadayon sa kinabuhi. Mo nag-ingon, tell death do us part. Amen. So, i-enjoy ninyo yung bana, balag wala na nangipon. Para yung bana, usahay, nagpabadlog, kung saan man nakaimong ba nagipakaslan. So, but pasabot, committed ka dira sa iyaha. Mm. So, unsa pa man bati, daga na gito sa Ginoo. Si tuit ang ato ang marriage life is naguna ang Ginoo, center siya. Himuan ni siyang sentro sa kanan yung mga buhaton, desisyon, mga plano sa kinabuhi. Kaya kung ato ra nga desisyon mapaling na ta pastor. Amen. No, kapuyon ta. Whereas sa will ni Lord, ready gud si Lord mupuno pag willing pud ta nga maminaw niya. Amen. Pero kabalo man gyud pud ta na ang kami niyon dili man gyud perfect. Yes. So, unsa imong madugang ana? Insakto ra pastor ang atong marriage is dili gyud na siya perpekto. Mm. Mas daghan gyud ang mga problema o kanang mga panagbingkil. Mm. Kay dili gyud bed of roses ang kaminyoon. Kay labi na gyud og wala kay kwarta. Grabe gid to istorya. Magsinumbagay gyud ang dili. Angayan nga magsinumbagay. Mo Ug kana tinuod bitang gyud dili na. ta mahigugma sa atong bana kay murag naatay gi-idolize nga lain nga bana nga ingon ana. Tinuod na. Mga kababayan warning nako niha. Mm. That is a part of cheating. Mm. That is a micro Correct. cheating. Sa So, mind pa lang sa na mind pa lang build daan up. nag-cheat na mo si imo bana bisag unsa pa ang mahitabo nga hitsura sa imo bana bisag nang luro na nang ngipon ana. Mm. Bisag nagkinto-kinto na kay arthritis na. You have to embrace, you have to love him, you have to honor him. It's Oh. because kamundo hagi anoint me as Mm. anoint mo as a husband and wife. Mm. Continue the love. Wala na ta ana sirado na ta basta buhi pa ang atong bana dili na ta mangarap og ayaw sad ikumpara ang imong partner sa lain nga partner kay nag-iisa lang na imong partner. Mm. Mm. Naniid ko sa inyo ba kung sakali istorya ra gyud ni kung sakali mabalik inyong bana unsa inyong gusto buhaton nga murag wala siguro ninyo na nabuhat na ba mo'y gustong buhaton ninyo na kanang tagaan mo sa Ginoo nga ibalik inyong husband. Pastor Elsie. Kung i-redeem lang ni Lord ang time, Mm. kanang mo submit ko niya kay usahay ko man ko mulabaw man ako. Kay
Una ko gingon ninyo nga Tama. women empowerment. Right, oo. Oo. Tapos kuan ako'y boss, no, Mm. nga kanang na nagbastos ko Mm. nga wala na siya, no, makahilak ko nga ako ra man siyang sayod akong bana, Oo. pero buutan Pero gyud love siya ni mo imong ay, bana. responsible kay siya, Mm. oo. Kabalo naman ka nga kang babae na ay pride, pero Mm. bati gyud di ay ang pride So, matiibabaw ang sa gusto Diyos. nimong ma-redeem kanang imong Submission. pag-submission. Wow. Mm. Ikaw diri, Sister Mary. Same gyapon, pastor. Murag pareha gyud eh. Gusto gyud nako kun Oh, sige daw ma-replay gi. lang ang Ang panahon. panahon, no. Dili ra gyud siguro mahitabo nga naa pa mi panagbingkil o panaglalis sa amo ang Mm. kaminyoon. Kay kana man mga paglalis sa matag adlaw sa atong kinabuhi nakatangtang nagkada puntos sa imong Mm. gugma sa imong partner. Mm. Have you not noticed nga sa sige ninyo og away murag mawad-an kag puntos gamay maanam-anam og point. Ang Mm. point matangtang sa imong gugma imbis 99 mahimong 97, Mm. 94, 95, Ato 96. magigamay. Antod mo gamay. So kung mahimo pa lang dili na nato kuhaan ang point sa atong love sa Mm. atong bana. Mm. Dayon gusto pud nako nga dili na lang unta ko niya mangaway sa una. Kay Mm. palaaway man sad ko. No, mao mo. Palaaway man sad ko kay piling nako bibi man ko niya. Sana pa na Israel kay Oo. kaning mga babae pagpa bibi man ni piling bibi Oo, man ni. oo, oo, oo. Magpapiling bibi man gyud ning mga babae. So Hallelujah. unya usay atong bana sa puton ma-neglect bitaw ta nga ana din maglain din atong ginawa pero ato yung sabton kanunay atong bana nga atong bana mabikil pud na kay tao ra pud na. Mm. Pero kung mintras na apa imong bana, ayaw tagai ang luna, ang dili maayo sa inyong duha para ma-satisfied gyud ang inyong panag-uban kay mosugot tag sa dili nagyoy usa ninyo nga mag-una. Mm. Lagi no, lagi mao man Lagi mo isa nga mao mag-una. gini kinabuhi na wato na to na niya. Mm. Naniid ko ninyo ang inyong tubag parehas gyud submission. And then sa Bible ang klaro gyud nga gisugo sa Ginoo nga mo-submit ikaw babae. Yeah, submit So, yourself to your husband. nga naman murag lisod ba mag-submit? Ang gusto lang ko makabalo na-curious lang ko. Especially sa atong mga bisita nga mga naana wise naman guni sila na anay mga experience daghan ay kaalam nya sa kingdom dili mapildi kay mulihok gyud sa kingdom. So kana ngano lisod ba gyud ay kay naa naman gyud po na sa Bible. Wala man ingon ang Bible nga bana submit. Wala man ang ingon woman asawa i-submit mo sa inyong bana. Ngano di ay na lisod ba gyud ay mo submit? Dili Lisod gyud na siya, Hmm? pastor, labi na kung tawhanon ang pamaagi. Okay? Lisod siya makahatag ka og submission kay Mm. matingigbabaw mangud ang garbo, pastor. Mm. Once matingigbabaw ang garbo, daghanay mabuhat pa, daghanay masiak, Mm. daghanay dili maayo. So kana is kuan gyud na siya. Para sa tanan reminder sa tuwa is ang relationship na adyo'y Ginoo. Mm. Amen. Ang godly man, godly woman ta, mabati na tutong pulong sa Ginoo, ma-lifestyle nato to siya, unay kalinaw ang pamuyo, Amen. unay submission. Amen. Okay. Si Sister Miriam. Yes, pastor. Lisod gyud ay mo submit? Lisod gyud ang magpag-submit labi na ikaw babae wa kay Ginoo sa imong kasing-kasing. Mm. Mao Sa, gyud sa tinuod. inyo nga naay Ginoo. Sa Lisod ako, gyapon sa na. ako pastor Dili nga na naay Ginoo lisod, pastor dili dili gyud na. lisod. Dili na Dili gyud lisod kung naa jud kay okay. Ginoo. Kay kabalo naman ka sa humbleness sa imong kasing-kasing. Mm. So dili gyud lisod nga musabot ka sa ug mo-submit ka sa imong bana. Pero kung siguro sa mga wala pa ang mga babae nga wala pay Dios sa ilang kasing-kasing kana maglisod sila. Tinuod. So tungod kay nanay Ginoo, dili na gyud lisod ang pag-submit. Yes. Okay. Amen. Yes. So ako naniid ko sa inyo gitan-aw ta mo sa camera. Walay bias. Naagyo mo yung mga naong. Hinagit na ako. Oh, tanaw gani ipakita. Oh, tanaw oh. Kung Bisan kini man babi si, is si, matay now. si Sister Miriam, murag si Ann Curtis. Ah, Si Pastor grabe. Elsie, murag si Heart Evangelista. Murag si Carla Estrada. Carla Estrada. Ah. Curious lang po ko kung okay lang ato isgutan gamay sa inyong pagkadalaga ba? Kumusta mo sa inyong pagkadalaga? Sa ako, pastor, Mm. kuan kanang wala jud ko kaagi sa pagkadalaga kanang nay mga uyab-uyab, wala ko kaagi sa pagdalaga kanang mga Unsa ba nightlife. imong kinabuhi? Kuan ko, pastor, nagdako ko sa gamay pa lang, nag-train mi sa akong mama nga Mm. magnegosyo. Ah, Mamaligya ko okay. cellophane, Okay, unsa pa? mga bananakyo, Mm. isda, lamas, Oo bitaw ba? ko nabuhi, pastor. Oh, so kato na naka-build up to sa imong character niya mo nang naing-ana ka karon dako tog tabang sa imo. Si Amen. Sister Miriam, unsa po nang imo ang Ah, lifestyle sa una? Sa dalaga pa ko pastor, dili gyud ako ikaulaw nga Mm. anak ko og pobre. Mm. Pero sa ang akong kapobrehon mo'y nakapahatag og kakusgan sa akong kinabuhi.
Oo ba? Oh, kay dito naman ako ma-experience pastor kana bitong mukaon ka pastor nga so sa kadlaw kay isa tinuod na pastor dili na Mm. imbento. Tungod kay 12 mi ka buok. Akong Hmm. papa ug mama Ikapila mananagat, man ka? kamanghuran. Okay. Kamanghuran ko niyang Ya, akong papa, ikaw rin babae? kuan ka buok babae Okay. 5, 7 ka buok lalaki. So dili igo ang abot sa akong amahan nga ipakaon sa amoa og ang manuroy pud sa abot sa akong papa, akong Mm. mama. So dili Mm. ma-sustain. Mm. So ako pastor gadako ko nga nahimo kong katulong ng bayan. Hmm. Natawag diri, suguon diri manilig, suguon dito magsakod, suguon dito nga manglaba, Hmm. naisuhol. So iniguli na ko pastor, bata pa ko, 7 years old, nahimo na ko breadwinner. Oh, okay. Ning anhin ako sa iligan pastor, naninda na kog asin. Sa edad na ko nga grade 1, naninda na kog asin, maglukdo na kog asin, maligya ko. Mga unsa ng Grade 1 akong edad, panahon, mga mga 19 1960s. ikaw imo Pastor Elsie? 1978. Mm. Okay. Dayon Okay. maninda na ko, then pag uli na ako ana, magpalit na ko og ginantang man ang bugas sa una, magpalit Mm. na ko og ginantang. Upalit ako para sa amo ang pagkaon sa matag adlaw. So wala ko naanad og kinabuhi nga makakaon kog Ayahay. mga lami, mga hayahay, pakasinina manggali misa sa katuig ka isa ra gyud na. Kana ra gyud Karang Pasko. makabag-o. O kanang Oh. Pasko kun dili birthday. Pero dili gyud palitan ni mama nga sinina ha. Palitan lang kag isa ka buok panty, o Mm. isa ka buok short pant. Mm. Mauna na ang among kalipay. Ang kalipay namo ana pastor mag-awas na. Wow, no, pero Mag-awas praise na. the Lord kay kung tan-awon gyud mo karon, murag dili gyud makita tong sa una nga naglisod gyud mo. Salamat sa Ginoo sa Salamat sa dako nga Ginoo. kausaban. Amen. Kana Gracias kay sa murag Ginoo. naka-mention naman gyud ato ang kuano kanang mga negosyo, naka-mention mo na kalisod. Mosulod ta diha pero pwede mo hangiyo, pwede mo coffee break pud ta. Coffee please, coffee. Naabay coffee diha. Kay murag mo ginhawa sa gamay. Oh, Ay, sige samtang gi-distribute sa ato ang beautiful nga kuan staff. thank you Kini nga na. episode is brought to us by Thank you DJ na. Pro Audio and Lights, your trusted partner in premium audiovisual production and event technical solution. You can call them 0917-870-8068. Thank you. O tawagan na lang siguro sila direkta sa Messenger, DJ Pro Audio and Lights, where technology meets experience and every event becomes exemptional. Salamat kaayo ani nga coffee. Hatod kanato sa fixed septage management and services. Amen. Okay, so samtang magkape ta, istorya ta, Oo, okay ra? pwede na. Sige. So, how about isisgutan nato ang nag-ingon man mo nagnegosyo mo, namaligya mo sa bata pa mo. Kato nga kalisod, dako ba to siyang factor nga matawag nato nga nahimo mong successful karon uban sa grasya sa Ginoo? Sakto ba ko? Kisi una mo istorya, diri. Ako. Sige, sige, sige. Oh. Pastor Elsie, sige. So by the grace of the Lord tanan pastor, no? Mm. Amen. No, Mm. mituo gyud ka sa grasya sa Ginoo. And ituo pud ko nga sa gamay pa ko nga gitrain sa akong mama Mm. is nahimo to siyang stepping stone Mm. nga nahimo kong negosyante today. Mm. No, nakatabang siya kay ang boldness, ang confidence, nag-build siya o process by process until karon nga nagpabilin pa kong negosyante. Ington nga pang-istorya na Amen. train jud ka. Yeah, Mama's girl ka? Dili Or man independent man ko dili po pastor. ka papa Dili pod, papa's girl. oo, nasanay lang pud ko Nasanay nga lang. manginabuhi. Si Sister Glory to Miriam. God. Ako pastor, ang unsa ang kalisod nga akong naagian, Mm. mao to'y nakapa-strengthen sa akong Same gyud no? huna-huna Mm. nga kinahanglan mo survive gyud ko. Mm. Tinuod jud na pastor sa gamay pa ko ng ambisyon gyud ko nga madato ko. Mm. Kay kanang tungod sa kalisod ba? Lagi oh. Moingon jud ko sa akong mama, "Ma, paabot lang ma, hapit na ko mudako." Madato jud ko ma, palitan jud ka na kog barong nga sinina ma. Grabe no, Oh, nag-bold jud ka nag-bold jud nag-declare. ko, Pero magsige dili pa ka Kristohanon. dili pa. Mm, Ingon jud sige. ko sa akong mama, "Paabot lang ma, hapit na ko mudako." Madato jud ko ma. Mm. Og ang tanan nga akong ipaglitok sa akong Ay, papa, glory pastor to wala God, na ko no? gidahom nga di po ko ingon dato kay pastor ha. Mm. Pero naa gyud ko'y magamit nga di ko Glory to magpangayo God. ug di ko manghulam. So ingon Glory to abag God. gi-sustain sa Ginoo ang akong needs. Ug tungod na sa akong giagian, kanunay na kong gilingi ang akong kalisod. Mm. Ug didto ko nahimo na empowered ko sa akong kalisod nga akong giagian. Pero dili lang tungod na sa akong giagian pastor, tungod pod na sa atong kasing-kasing nga na-right atubangan sa Dios. Diha Wow. pod ta niya gi-bless. Kay dili man ang tanan natong effort ang makapadato nato. Mm. Dili man ang tanan natong kusog ang makaparhatag nato nga mangay ko mo diskarte, maay ko ani ang Mm. panginabuhi, madato ko. No, dili. It is the power and the strength of God nga mahimo tang
kwartahan. Wow. So diha nakita Amen. sa Ginoo siguro kay dako kong pananaw sa akong mga parents nga makakaon sila og insakto, makabusiness sila. Nakita sa Ginoo nga akong desire ug didto to tanan. So dili to ako tanang buhat kun dili pagbuot og gikan sa So taas. naa gyud ang acknowledgement nga ang pabor gikan gyud sa Ginoo. Mm. Amen. Naka-mention naman tag mga kaning panginabuhian, giunsa paggiya sa Ginoo sa inyo sa diyang nagsugod na mo negosyo? Pastor Elsie. I believe in Deuteronomy 8:18. Okay. We always remember the Lord that it is His power to get wealth. No? Amen. Iya gyud ang tanan, no? Grateful ta sa mga butang nga gamay. Amen. Buan ta sa Ginoo og mga dako. At the same time, ang principle kingdom niya is what you sow is what you reap. Amen. So mo na nakahatag og giya na proteksyonan ang business, Mm. na proteksyonan ang finances, tibok family, dili lang kay sa finances as long as you follow the kingdom principle in 2 Corinthians 9:6-7. I believe si Lord mutuman sa iyang mga saad. Amen. Si Sister Miriam, giunsa ka paggiya sa Ginoo nga sa diyang nagsugod na kapag negosyo? Sa dihang kasugod akong negosyo, pastor, may edad na gyud ko. Nana ko'y mga anak. Pila na edad nimo adto? Nana ko sa mga 30 kapin. So diha na ko, pero anong mga 30 kapin pastor, ang akong mama is a Bible Baptist. So dili man ko niya kuyog, pero ako maminaw ko pirmi. Maminaw ko ba? So Okay. didto nakuan nga kana bitang Matthew 6:33 kanunay gyud nag-i-mention sa akong mama kaniadto pa. Seek ye Na seek first. ye first the Mm. kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So Okay. pirmi gid na akong makuan ba, so ako gina pirming gigupot-kuputan na siya nga bersikulo until such time nga napunta ko sa business. Ug dito sa business pagkupot nako in first time sa akong business pastor, wala na ko nag-second time tungod kaming lambo na siya. Wow. Ay, Amen. Ug dito glory ko to God. gi-progress sa Ginoo, ug sa diyang progress ko sa Ginoo nagpadayon ang pag-progress sa Ginoo sa ako hantod nga nakaabot jud ko sa tiilan sa Ginoo nga nanerbisyo ko ug gi-surrender nako akong kinabuhi ug ang tanan ug mismang labaw pa ang panalangin nga gibubo sa Dios nako. Amen. Wow. Nakita makita man pod sa inyong mga kinabuhi nga naa gyud mo'y mahatag ba regarding sa gitawag og tithes, Mm. offering kana. Isa ba na siya sa na-consider ninyo nga nakapalambo ninyo or unsa inyong thought ana na lang siguro para sa atong mga kaigsuonan? Una ta kang Pastor Elsie. Amen. I believe sa tithing, Mm. mao gyud na siya ang first mention ni Lord sa time pa ni Abraham ug kay Melchizedek. So that is the only verse nga gi-challenge na ni Lord. Test me in this if I will not open the windows of heaven to pour out many blessing until sa dili na manimo madawatan sa imong lap kay nag-overflow na siya. So sekreto lang is faithful. Faithful sa gi-instruct ni Lord nga what is due for him is for him. No, ibalik yun nato sa iyaha. So dira is mo na nag-circulate sa family, no, even sa mga anak nako kamo isa akong mga anak silang putput, naa sila yung mga pamaagi sa tithing, mo serve sila, mo kabalo sila sa pamaagi sa Ginoo o bisan nag-umpisa na nagsugod na kung kita ng mga parents nga kabalo ta unsay will ni Lord para sa atong family, para po sa atong kaayuhan. So faithful lang gyud ta. Pastor No? Elsie, karon sa ka na nahimong Kristohanon? When I was 14 years 14 old, years old. Nagsugod ka sa principle sa tithes kano sana? katong gikol ko ni Lord, on Mga and off kano pa sana ako, mga 30 years from now. okay, Oh, mga naka sa 40s or 30s? kana murag 40s. 40s didto Oh, na jud ka medyo ni dito na ko ni focus. focus ka. Kay sa una sa akong 14 pagpangalagat until sa ako ang Murag 40 nga edad is nag-on and on off and off. siya. Si So, sige dili ingon nga formal ang tithing. Sa diyang Mm. ang call ni Lord, nagitawag ko niya nga na-master ko, dito na ko nakita, nabasihan nga mao nang pamaagi ni Lord, which is nga mo ang gisunod. Pero na Amen. tinuod gyud na experience nimo. Tinuod Kada kay bang breakthrough. kay pwede ra Yes. may istorya ra ba pero ikaw mismo sa kadugay na nimo sig tithes tinuod ba gyud?
tinuod maka-testify jud ko Tinuod na jud ka, pastor Mm. kay naay instances nga naay buluhaton sa simbahan ba then naapoy kuan kanang para sa tithes din nakoy buluhaton para sa kuan na lang pud nga kwarta nga nasalin din Mm. kailangan nako sa ministry ako din siya gisalig sa Ginoo ko Lord let your will be done ani nga finances Mm. no gidupli gyud ni Lord Wow. like Amen. katong sa Dili lang kaisa. dili na kaisa Many ang instances. last na ko na experience ang kaning sa kuan couples retreat lately Mm. no nagasto ko 60,000 Mm. 66,000 and ko Lord kanang ikaw na bahala ani kay pila lang ang ani na abot but 66 Mm. pagkaugma nahabuan mi 120,000 So gi-provide yun ni gibalik gyud Lord. sa Ginoo praise the Lord Amen. kaayo Wow, ay glory to God. Si Sister Miriam, mo lagi ginamog yung mga principle sa mga sekreto para mo ma-improve ka ba financially. Naa man ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Curious lang ko. Naa ba kay pagtuo or gihawiran ba nimo ang tithes pod? Yes, pastor. It's been a long time gihawiran Sige, gid na share nako. to us Oh. now. So kanang 10% pastor, many times na ang gimanifest sa Ginoo nako ang double back Oh, sa kinabuhi nato kon okay. ihatag nato kay it's a promise Mm. nga bring ye all the tithes unto the Mm. storehouse where there is enough food in my house Mm. that and test me in this and I will open the windows of heaven and pour out all the blessings that there is no room enough to receive it. amen So kana pastor, dili lang sad kay kana ra ka sa tithes pastor. Mm. Kay God says God loves the cheerful giver. Giver, lahi man po Dili lang ingon nga tithes ra. Ang giving pag yun. kinahanglan pag yun kung naa pa ka give ka. Ayaw Mm. lang pagtutok nga kung ingon ka nga nara ka sa tithes, diha ra ka sa tithes. Mm. No. Sa tanan ang gulong nga gikinahanglan sa church nga Mm. man-need sa financial, Yes. do it for the glory of God. Wow. amen Buhata. Ayaw na pagpanangga na nga mingon ka nga naghatag naman kog tithes hindi na ko mohatag ani nga atumuton. Bisag nakakita pa ka diha nga talabungonon kay na nga activity nato sa church. Mm. Do it. Pangitaig pa maagi. Pero Sister Miriam, personally ikaw na-prove gyud nimo kanang Na-prove nga many powerful times. gyud ang tithes Yes, and offering many something. times, pastor. Naa Kay gyud. sa unang pastor, pag start na ko sa akong business, pastor, Mm. daghan kayo mi. Natingalang mi pag abot og 5 to 7 to 8 years ang akong mga kauban sa akong business nga dungan-dungan na mo puro tanan nga wala. Okay. So Nagpabilin nabilin ko ka. nga Oh, glory nag-inusara. to God. So yes moingon gyud na sila nako unsa may imong gigunitan Sikreto nga mga ana. sekreto Mm. or anting-anting pagunita mi sa imong kamot kay nganong ikaw di ba naman na sila mga Oh, istorya nga ingon oh. ana. Oh, tinuod na. Pagunita mi kay Oh. nganong ikaw hinglambo man ka. Mm. Isa ra gyud akong itubag niya. Sulayi ang Ginoo ihatag ang iyang bahin di ba makita Wow. nimo amen kung unsaon ka pagbukhad sa Ginoo. Sige. Mao ra gyud na ang ako pirming iisulti nila. Kana mo amen jud Oh. na kay nama gyud na sa Bible. Pero naa gyud tay mga kaigsuonan, even mga pastors nga they really don't believe sa tithes and offering. So ako ana mo respeto ta na. Diri na lang ko mag-focus sa inyo. How about naay mga mo istorya ba nga may ra man mosulti ana kay namo yung mga kwarta. Mo tithes gyud mo, o give gyud mo nya kami wa man mi. Di mi magbuhat wala gyud mi ana. Mas namoy ma-advice ana. No, Dili ta ka Pastor Elsie sa. kana is dili ka founded sa word ni Lord Mm. maglisod jud kag hatag niya na kay usahay ma-tempt man ka O kadyo na pero unsay pasabot anang usahay matem. usahay ma-tempt man ka para na sa Ginoo dili ka founded sa word or dili gyud deep ang imuhang relationship sa Ginoo dili gyud deep ang imuhang pag-acknowledge sa Ginoo Mm. nga everything nga source gikan kaniya tanan matempt jud ka nga dili nimo mahatag so I'll Mm. encourage na matag usa or naa karon nga nakakita na minaw be faithful sa gi-steward ni Lord sa ato nga finances amen. no di ka ha matinta ingon ana na ay escape si Lord na mga grace niya nga the more ka nga ma-open imong heart imong mind nga masama pamaagi sa Ginoo nga mahimaya siya. Mm. So padayon be faithful even walay nakakita wal dili man kadako ay ang tithes kanang niabot sa imuha magamay madako para kay Lord ihatag na niya. What is 90% nga na-enjoy nimo? Mm. 10% lang Na-curious i-ask ni Lord. na-curious po ko Pastor Elsie na-tempt po ka? Kanang mura bang di na ako naihatag kay Oo, unsay reason nimo? ang tip is naay temptation nga makaingon ka nakoy palitunon unya nakoy palitunon din kani is para sa tithes maingon pa gamiton sa dinako na inana pero natingig babaw ang will ni Lord even direction or ang iyahang pamaagi that's why dili makapadayon ang work sa temptation kung ikaw mismo dili ka gusto And ako ako I studied tithes and offering. Pero hearing from you nga naa gyud mo'y personal nga kada bang commitment na experience ninyo
Si Sister Miriam naka-try pud ka nga murag mas mohatag ka wa na lang ka nihatag kay murag katong giingon ni Pastor Elsie ba nga na-tempt pud ka, nahitabo pud na sa imo? Yes, pastor, one time yun nahitabo. Unsay mga possible reason, pinaka-major reason ngano dili nimo mahatag? Gidak-an ako. Okay dako Gidak-an da ko sa akong murag ihatag. murag dako na gyud na nga Oo, blessing na gidak-an jud Ginoo jud na pastor, gidak-an ko. mao ba? Kung ana ka jud ko, Murag sayang? sayangan ako miingon jud ko ana Oo ba? pastor nga, Pwede masulti nimo oh, karon nga katong aktuwal ba unsay imong nabungat gyud? kanang Ni unsa man kanang kanang lain sayangan man unsa gud man? ko pastor kay kanang Saturday night Mm, nagkuha na gyud ko sa akong tithes, hmm, ready na gyud ako na. yeah. Saturday night magkuha na gyud ko kung pilay akong nahipos. Mm, Kay lahi man gud akong business pastor dili man gud hmm, ingon buo-buo. So ako na gyud siyang gihipos. hmm, Kay pag-open ako ana gabi pastor kay dako man gyud siya. So medyo unsa imong nasimuna-una? Bing kuwan kung ning atras ko ba? Hmm, Hala, dako kay sa kong gihatag uy. hmm, Ya kadaghan kay kung nakatag dako hmm, naman jud di kay hmm, unay ning kuwan sa kuno na. hmm, Nagruida man gyud akong akong nauna hmm, pastor anang gabi wa ko katulog kay Saturday man ako to hmm, giandam? giandam ako Hmm, niya. Dako man gyud siya pastor di miingon ko nga pagkaugma pastor kay ang akong kasing-kasing bugat man hmm, kanang Domingo. hmm, Wala ko mosimba pastor, okey. minghilak ko. Hmm, Ing luhod ko minghilak gyud ko pag ay sa Ginoo. Ko nga hmm, Lord, wala ko kasabot sa akong kasing-kasing hmm, nganong naingon ani. Tabangi ko Ginoo pasabta ko nganong naingon ani ni. hmm, Ampo jud ko pastor gikan sa 8:00 kay wa naman ko mosimba. Padung gyud sa pagka 3:00 pastor nakatulog ko ug hinilak. Kay dili gyud gusto akong hunahuna pero Yes. sakit akong kasing-kasing. hmm, Pagka 4:00 pastor gi-impress gyud sa Ginoo na kung ihatag na kay dili hmm, na na imuha. Kung dili hmm, na na nimo pwede kaunon. hmm, Akotud siyang gihatag pastor, pero paghatag nako pastor ang tanang kasakit ug kabugat ug kanang pagduda sa akong kasing-kasing una limpyo gyud sa Ginoo. wow. Og sa dihang nahitabo to sa akong kinabuhi pastor, didto na nako nakita nga ning samot ug ka-progress ang ako ang business. Amen. Wow. Nag-elevate na noon siya og Hmm. maayo. So So many times gyud ako na siyang na-prove pastor. hmm, Og noon naman gali mga pastor karon nga wala na sila ana, hmm, ilahan na lang na. lagi Kay na. ato man ang tagsa-tagsa nga commitment diha sa Hmm, Ginoo. Kung dili ka motuo og tithes, hatag lang gyapon ta kay hmm, buloton man na sa Ginoo. correct. Dili man ta pwede magtan-aw ana, pero kung dili ka mohatag imo na sad na. Sister Maryam, kanang mga ingon nila ba nga, "Ah, tao ra man ang makuha na, simbahan naman, si pastor may nya kamo man gud, kamong duha, certified gyud mo nga mohatag gyud mo sa inyong tithe." So, curious ko unsay nasa inyong mind ba nga sa mga istorya nga, para ra man sa pastor, sila ra man ana, hatag nimo di ba na para sa Ginoo gyud. Unsay inyong masultian? Ako pastor, dili ko ma-entertain ana nga istorya. Hmm, Wala na nako siya gitagaig bilis sa ako ang huna-huna kay ako kabalo man gyud ko sa akong kaugalingon nga kanang akong gihatag para gyud na sa buluhaton sa simbahan. hmm, Natural man gyud ang pastor mogamit ana kay unsa may kauno nila. hmm, Naman sila'y pamilya, nagtiman man sila sa mga kalag sa mga katawhan. Pero kung moana sila pastor, ilahan na sad ng lookout sa ilang hmm, kinabuhi. Pero ako isip nga ako, wala na'y kwenta sa ako nga ang pastor mukaon. Mohatag pa man gani ta sa atong pastor og love gift. hmm, Bisan pa gani og mohatag na ta sa atong offering sa atong tithes, mohatag pa man gani ta sa atong pastor og love gift kay nalipay ta nga sila nagpagamit sa buluhaton sa Ginoo para kita tanan iyang mga anak matapok ta diha sa balay alampuanan. wow. Ikasakit mo ba day na nato kung ang atong pastor mukaon sa atong tithes and offering o whatever, ikalipay nato na kay kita mo gigamit sa Ginoo nga maka-provide ta nila kaysa ikaw mo itabangan. 'Di ba? So ako prinsipyo nako na ambot lang pud sa uban dili ko makakuan sa ila pero para sa ako tanan nimong source nga pwede nimong ipagamit diha sa bulaton sa Ginoo para sa gingharian sa Dios ipagamit na nga wa kay daghan nga hunahuna nga dili maayo. Amen. Actually, Kay ang imo ang kanang imong yung nga prinsipyo nimo lagi na sa Bible nga give double honor sa mm, mga especially nag-word. So, actually you're in line ka sa kamatuoran. But again, gwapo makadungog gikan gyud sa inyo ba nga klaro na ang inyong mga kinabuhi makita nga mga giver mo, mga tither pa gyud mo. And then kung moistorya mo abot ana, murag makaingon ta ba nga maminaw ta ni nila kay naa man gyud. Si Pastor Elsie niabot po na sa imo una nga, pastor may mukaon na, before ka mohatag sa imong tithes, naba na sa imo? Wala. Kay kana is kabalo ko is ang tithes dingon si Lord, bring your tithes in mine house so that there will be food enough. enough sa room. Hmm, So but pasabot ana isa unsa ta ibayad nato sa kuryente, unsa ibayad nato ani nga establishment. Kung ang atong thinking di ay ana ang imong nauna sa pastor na suppose hmm, ah
sa tinuod nga istorya, even sa word ka, even the oxen na ay wages ihatag, Mm. pag-aambo siya pagkaon, kay mm, naghago ang ox. Mm. mm. So, how much more sa nag-share sa word ni Lord? Di ba, double honor, even pa na ay wages na mahatag. Mm. So, we thank the Lord sa My Home Church, Pastor Mm. James, no? Oo. Your commitment in the Mm. Lord with sin is a praise God. Mm. Bisan Amen. walay mga sweldo, mga pastor sa My Home Church, dedicated sa pagbuhat sa kingdom ni Lord. Amen. And I Hallelujah. believe si Lord nag-provide yun sa mga provision, nga naghatag og mga kalag na mga masustain ang needs sa church and nagtinabangay ang My Home Church and ang katong mga istorya nga ang pastor lang na is it takes arrogant heart na makasulti sila niya. Yes. Yes. Wala sila revelation about sa kingdom mentality, Mm, mm. kingdom buluhaton, kingdom nga pamalakad. So, buto sa mati, ang ato na sila Mm. kay wala pa gali sila gihatag, nakusog pa kay sila mo istorya ingon ana. So, ingon na lang sabay. Tinuod bitaw no, O kana ano galing, sila? Oo, kana naamo na. galing, kanang walay contribution diya. Mao pa'y Mm, murag grabe mong kusog istorya mo diya. Mooy tungpad. kusog kaay mong kuan. Effective. Sige. Salamat kay sa inyong mga insights, sa inyong experience, sa inyong mga opinion. And then part sa inyong mga opinion, it's actually biblical. Kaya ako personally really believe sa tithes and offering. But nagisgot naman ta aning mga kingdom, stewardship, yan inyong negosyo. Isa siguro ka pangutana pod nga known pod mo sa evangelism. Amen. Akong Amen. pangutana, giunsa ninyo pag-combine while naamoy mga negosyo, trabaho, busy na biya gyud na naa pa gyud mo'y time mo evangelize kinsa Mm. una? Go. Si Sister Miriam. Oh. Ako pastor, kanang Matthew 6:33 una gid nako nang gigamit Mm. nga unahon gid ako pagpangita ang sa Dios. Kay Yes. mosunod ay jud ko mag-business. Mm. Panaglitan na ako schedule karon pareharon anang Sunday cancel na nako tanang mga business. Wala ko'y business dawaton ana, wala ko'y transaction dawaton ana. Mm. Pagka Lunes pag naay mo ingon ako nga natay Bible study karon ma'am, tanan akong business gyapon cancel. Second na lang na nako akong business buhaton. Mm. So gida-divide gyud nako pero gibutang gyud nako sa ako ang less nga mas priority nako ang buhaton nako sa Dios kaysa akong kaugalingong negosyo. Kay Mm. ako man ang ma-drive, ako man ang ma-divide kay ako ra man kaugalingon ang nagdala sa akong negosyo. Yeah, Pero pag-evangelize. pag-evangelize pastor, anytime pastor buhian jud nako akong negosyo. Mm, O bisa okay. o sa ikaduha pod pastor bisan asa ko Bali mabutang mohatag pastor. jud kag time. Ano imong Muhatag jud pasabot? kog time gisit aside gid nako ang time ana. Kana akong pag-evangelize pastor, mutuod jud ko pastor nga kung ikaw naa ka sa Ginoo, nga gusto kang mo evangelist, kinahanglan jud ka nga kapal ang mukha mo. Tibay Kay ng dibdib. kay tinuod bitaw Oh, kanang kapalin ng mukha oh, pastor. prangkahan gyud Oh, pagka-istorya di gyud dali mo dili share. lalim. Kaya ako pastor sa una, sa dito pa ko sa bikas nako nga church, I gathered mga 50 plus Mm. mga negosyante diri sa Iligan nakuha Daghan nako kayo, daghan kayo. sa pag-abot pag gid ako. Oy pastor, bisag na ako skilled sa Metrobank diha sa Iligan, Mm. magsulwining jud ko. Ngano man na part na siya? Kanang Asa man dili na? nako makuan pastor, dili Normal gyud sa imo. normal na sa ako aba. Nga Okay. kana mag-istorya mi pag man nag-istorya mi ingon ko sandig-sandig sa sandig. Yeah. Kung ganon jud na ako Ug yung pastor. pulong sa Oh, Ginoo. dili gid ako siya buhian pastor, di gid siya dawat sa Ginoo. Mao ba? Bag kaugma follow up dahil pasimbahon Ya dahil ka ako. na how many years na siya nag Karon pastor mga karon sila pastor mga pastor na ilang pamilya wow. puno na kanang timpuok na sila Oh nang my. eskwela na sila Pero how Oasis. many years na ka naging ano? Kuan I started 2014, Uy, 12 taon-taon na. years. Wow, Oh. congratulations. So daghan ka ikog na enkwentro Until now, nagyapon imong until love. now Wow, pastor. Dili nice. nako matuyo pastor nga kanang dili nako matuyo pastor ba nga kanang makakalit lang ko og soul winning sa iya ha. Mm. Wala kanang dili unexpected bitaw nga kanang Ya ka nang mag-soul winning ka, dili ka maguna nga, hala, tuo ba ni? Unsa wala wala ko wala ana kay pastor. ditso-ditso ka? Wala ko ana. Oh. Unsa man imong nauna? Kana lang Muditso do na lang. lang mo dictate sa ako pastor nga Nga, open your mouth sorry lang. and share the word. Okay. So ingon ana ko pastor so every now and then nga nanay mo whisper nako na ma-feel naman ako pastor nga murag Oh, lahi na akong feelings ba. Mo share gid ko ana pastor. oo, Mo share gid ko. na ang presence Maski ng Lord. asa pa mi nga ang gulo, Mm. maglingkod, maglakaw, magpapot, dili gid ako siya lungan pastor kundi gid siya kadawat sa Ginoo. Wow, Ngano wow, unsay wow, naasa glory ko to God. una pastor. Basin dili nami magkita og usab. Okay, okay, wow, nindot kayo no. Basig di nami magkita og usab unya panilngan jud ko sa Ginoo kay nakita Tinuod mi na. karon. Unya wa nako siya gi-share si apostol. Mo na pastor miingon jud ko kung naa ka sa Ginoo
Kailangan jud nimo kapal ng mukha at tibay ng dibdib. Kay kung di ka kapal og mukha dili jud ka kasulwining. Wow. Kung dili po ka tibay ng dibdib, dili po ka kaako kay minduwin nga unsong diha. Kay Miriam na pastoran na di ka, or Miriam na mananabdan na di ay ka. Mana kay Oo. makulong man ko. Oo, Uy matos lagi. ako ka magsulwining sa kuha, unsan man ka mananabdan na di ay ka. So kapal So, ng mukha, tibay ng lagi, no? dibdib. Kay dili man Oo. to nimo siya pili paliton nga ino Mm. kaso na mananabdan. Pili di pa to pili nimo Mm. awayon. Pero Kay wala aware to siya ka kasabot. nga sa ato ang own words, mayon ta nga kapal ng mukha, tibay ng dibdib, pero aware ka nga it is the Holy Spirit. Yes. Amen. No, Sa salamat tawhanon kayo. sa physical Tawhanon, pastor, sa oo. physical Ingana. maulaw man gyud ta pastor no Oo. kay unsa man tawag gawali man kadiri ako Lagi. mawali man jud ko pastor di man jud ko Oh, maulaw. ana gyud, oh. Mawali man jud ko di ko kay baga puti akong face. Oh, baga di akong face kay sa una Mm. pastor sa wala ko sa balita di kay ko di maningil. Balita di Oh, kastanan ko. pero So grabe gyud gigamit kausaban sa jud Ginoo. nako o Mm. kuan jud pastor when I completely Mm. surrender to the Lord, Wow. God changed me totally. Amen, amen. Amen. Dili Mura ta gyud kang ko hotcake nga gibaligyog ko. grabe, no? So wala na gyud ko mulunga pastor sa pag-share si Ampulong kay naa man gyud pasyon ako pastor. Wow. Unsaon na lang nako nga kita mi karon ugma di na mi Di na magkita. makita. Asa siya paingon? Actually, tinuod na Asa ay siya paingon? accountability ba Oh, sa mao na Lord. di ang akong guiltiness pastor nga Mm. di nako siya masultian nga nakita mi. Gwapo na, gwapo na. Amen. You are in the right track sa pamaagi sa pag-share sa gospel. Si Pastor Elsie ingana, giunsa nimo pag sabay nga negosyo pagka nga busy kay ka nya maka-evangelize gyapon ka? Praise Oo, the unsa man na? Amen. Gracias sa Ginoo, Pastor James, Mm. no? I believe in Acts 1:8, the word of the Lord it says that when you receive the Holy Spirit, what kasabot na power ihatag sa inyo that you will Amen. become a great witnesses Mm. throughout the world. Mm. So, mauna, mag-partner na siya sa ako, dili mawala na ang Amen. pagsayo sa pulong. At the first time is the greatest commission from the Mm. Lord Yes. in Matthew 28 to share the gospel to all nations. That's Mm. why being called by the Lord as a child of God, it is my duty and responsibility to commission the Great Mm. Commission where the Lord commissioned me to preach. to Amen. share. Okay. That's why bisan ko busy sa negosyo, Mm. bisan busy ko sa unsa nga Mm. pamaagi, dili mawala ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Amen. Nabutangan na siya sa akong kinabuhi. Amen. Mao na akong gigunitan nga kubinan kay Lord nga habang ako'y buhi dili ko muundang pag-share sa mga Amen. by Hallelujah. the grace of God. Ako, Amen. witness po ko sa imo ang journey, you know, ingon nga woman of God. Na-curious po ko gamay. Noon jud po ka sa evangelism and then daghan kay napabaptize. Pwede mo Amen. utan giunsa nimo na. Praise the Lord. Okay, so far ikaw gyud ang ako nahibaw-an nga perti yung daghan ng kada bang ma-soul win and then Mm. the same time Baptism gyud. maka-baptism gyud giunsa Mm. nimo na. Kay sa Oo. uban magud lisod magud na siya. Mm. Sa imo murag sa iyong ra ba pwede ma-share nimo. By the grace of the Lord with my Mm. team, glory Mm. to God. I Amen. believe in Acts 1:8, the pastor, Mm. no? When the Holy Spirit has fully come in you, you will become powerful and great witnesses in the Mm. Lord. Amen. So, dili mo undang pag-share, dili Mm. pag-atiman sa Mm. kalag. Mm. At the same time, ibalita gud sa ilaha ang mayong balita o Amen. Great Commission gyud na Mm. dili lang kutob sa pag-disciple but baptize them in the name of the Father, the Son Son, and of the the Spirit Spirit. Mm. is the part sa pag-walk sa journey being a Christian. So Mm. dili mo undang og encourage, dili mo undang nga i-share dito siya mo ay pinaka main namo nga pag in terms sa evangelism. Mm. Amen. Ang pagdawat sa gospel o ang pagbabaptize. Then followed na ang what the Lord teaches us, commanded us to do. Ang gitudlo niya sa tuwa nga mula kawon sa kinabuhi, nakauban siya ng Mm. malimaya. Amen. Wow. Mauna, tinabangay yun mi sa team na mo, Pastor. Oh. Glory to Amen. God. So nami Salamat sa akong team, tambagan, Mm. praise the Lord. No? Amen. Sa walay undang, sa pagsangyaw, sa pulong sa Ginoo. Amen. Glory to God. Amen. So na-mention nimo ang team. So importante na sa imo po. Importante. Mm. Kaya we can't do alone. Mm. Dako Mm. kayo ang kingdom, Pastor. Mm. Amen. Dili pwede ikaw ra mag one man show. Mm. Ingani, nindot jud kayo no. Gusto pa ko mangutana pa gyud pero move to sa lain gyapon nga. Pero Mm. the same ra gyapon ang topic kay nagisgot tag negosyo, evangelism. Naa ba kay nahimong sayop sa pagnegosyo nga mura bang nagkatudlo nimo og leksyon ba? Nga tarungon ako ni unsa na nga ah, unsay natudlo sa imo? Unsay nakuha nimo nga leksyon sa diyang naa kay nasipyat sa imong negosyo nga possible siguro na damay ang Buluhaton sa Ginoo. buluhaton sa Ginoo. Nahitabo kung nahitabo ba na? Kinsa kay una ninyo?
Ba? O sige, si Oo, Pastor Elsie. Sunod si oo. Sister Miriam. Yes, dili man gyud na maiwasan na dili ma-perfect ang life, even ang Mm, business. mm, Maybe sa mga wrong decisions, mm, Mm, mga wrong decision na not guided sa will ni Lord, mm, mm, wala instruction, na instruction, lack of discerning the mm, spirit. mm, So mga ingon ana, I believe in wisdom. mm, Wisdom with all your getting is understanding. mm, mm. So sa ako makahatag to siya og moralismo nga dili na mautro pagbalik. mm. Amen. Kung unsa tong present nga ang past is past So, and naka-try jud ka sayop. nagsumbay jud ko og kanang ginatawag nga Sipyat kanang yun siya. sipyat nga Yan. ingon nimo kahuna di na mabalik. Mm. But I believe sa pamaagi sa Ginoo na ay rason, ay tumong, pero dili na himuon nga license Mm. Mm. ang Ginoo ray kabalo. Yes, siya kabalo sa all Mm. knowing siya, but we have to mo Pero giunsa decide man 'to ni bahalag di nimo i-mention ang unsa gi specific, pero giunsa 'to nimo cope up? Kay dako man kaagay ito. sa Na time giunsa ra man nga 'to nimo? na-lose ang negosyo Ah, is wala ko lang gibuhat, gidawat ako o okey. gidagan ako sa Ginoo. Mm. Amen. Gidagan ko sa Ginoo, and Lord, kung what you want me to be, what you want me to do, ikaw gyud ang magbahala sa tanan. Amen. And munang gisalig ako sa Ginoo, and I believe God is not deep, dili siya buta, dili siya bungol. Nakita niya mo Mm. situation, Mm. mo lang naka-importante kung naa may mga problema sa kinabuhi, Mm. dagan jud sa Ginoo. Amen. Dili Hallelujah. nato sulohon kay dako kay ang Ginoo kontra nato. Amen. So his thoughts is higher than our thoughts, Mm. his ways His are higher ways than and his our ways. ways. Mm. So dagan ko sa Ginoo, cast all your cares to the Lord. Sali ko sa Ginoo at the same time meditating his word, praying, and I believe people perish without lacking sa word ni Lord. Nakusgan Mm. ko beside na ay mga problema, and I believe si Lord mohatag og right timing sa Mm. tama nga panahon. Wala ko gadali, wala ko gaapas, wala ko Mm. gaunsa, but sa will ni Lord. Wow. Amen. Amen. Hallelujah. Glory to Wow, God. nice kaayo. Mm. Sister Miriam, leksyon sa siguro nasipyat ka sa negosyo Yes, nya many times nadamay. many times jud kong nasipyat, pastor. Nya ni bangon na gyud ka. Pero nakabangon na gyud ko sa grasya sa Ay, glory to Ginoo. God. Oh. So Amen. dili pod gamay ang sipyat nako, pastor. It takes a millions. So daghan-daghan gyud So, no. millions Iko gyud. pag yun, So oh. naigo lang gyud ko sa akong kaugalingong Mm. tao. Mm. So nagiigo lang gyud ko niya, pero dako gyud Pero kaayo unsa ang may lesson nalusig. learned gyud nimo ana, Sister Ang Miriam? lesson learned gyud nako pastor nga trust the Lord with all your heart and lay not unto thine own understanding. Acknowledge him in all thy ways and he shall direct thy path. Ang nahitabo man gud ato pastor ning salig lang gyud kong tao. So nakasuway ka nga medyo nagdumot. Sa kung sakto ba ang kung words. Natural na pastor, do na Murag jud magdumot jud gyud tay kwarta biya na. o do Murag na giga jud mo. mahitabo gyud na pastor kay tao ra biya pug Wala ba ka kanahon nga asa tong secure ba nga tungod ito ako rin pa wala pastor pero giaksyonan gyud nako siya sa atong pamalaod. sa Giaksyonan batas gyud sa nako. batas. O sa batas gyud nako siya Lagi giagi no. kay naman tay batas. Lagi tama tama. Giagi gyud nako siya og batas. Kaya ang una-una mo na nila nga makwartahan naman gud mo. Wala sila kabalo nga ni agi gyud mo dako kay nga problema. Mm. So kanang ana imong Mm. gibuhat, leksyon gyud Oh, na sa imo. leksyon gyud na nako pastor nga na failure gyud ko. Dili gamay ang ako failure pastor, dako kaayo. Damay pod ang buluhaton. Wala gyud madamay ang buluhaton pastor. Maya Wala personal jud madamay kay ako man yung gipanindigan pastor nga kanang ang akong business ug ang akong ministry dili pwede nga akong isabay. Mm. So dili kung failure ko sa akong business wa ko'y laing kapit ang akong ministry. Mm. Nga dinhi sa ministry daghan ang mag-ampo, daghan ning Wow, magkaampo sa wow. akong kapilihan. Mm. So daghan kay pamaagi pastor ang Ginoo nga i-restore ka pero Amen. when God restores me, He restores me 100 times folded back. Wow. Amen. So ingon ana lang gid no kung katong naay mga problema nga ina pagtuon ninyo nga wala na paglaom no. Mintas buhi pa ang Dios o mintas buhi pa ta napa jay paglaom diha sa Amen, Dios. amen. So mo lang na ano kaya tanan mo agi man gyud failure di man gyud nato ma-perfect tanan even ang own business dili nato ma-predict ang atong business kung mo collapse ba na o dili. Pero mamduman lang nato sa permanente nga kung mo collapse sa atong business nara gyapon ang Ginoo nga mo restore nato. Wow, amen, Amen. amen. Anyway, gikan man na sa mga kung inato nga istorya naagi gyud ba? Naagi yung mga gitawag og negosyo, naagi yung mga kwarta, and then naa pa gyud dako nga buluhaton sa Ginoo. Kay uban man gud pag mabisi na sila sa negosyo kalimtan ang unsa inyong Mm. ma-advisean? Ang uban ba kanang labo na magsugod nagdagang kwarta? Wala limtan gyud. Di na gana mo simba nga unsa Mm. inyong ma-advisean na si Pastor Elsie? Na-remember ko sa the parable of the banquet. Sige. No, kanang time nga wala pa ka ba, nangayo ka sa Ginoo. Grabe, Mm. faithful kay si Lord gitubag ang mapag-ampo.
Lord, wala ko'y balay, Lord, wala ko'y trabaho, gihatag jud sa Ginoo. Amen. Indeed, our God is faithful. Grabe mm. siya Mm. ka-faithful despite sa situation nga kanang layo na imong gap sa iya Mm, ba. mm, Pero tungod kay merciful siya, Yes. gracious siya, tubagon jud niya. mm. So, and here comes na naan na nga, nang-invite na siya nga, here comes na ikaon diri sa church, na ikaon sa Mm. kingdom, na ikaon na sa table, bukod pasabot na ay simba, na ay pulo nga angay na to i-enjoy, i-receive, atong namnamon kauno na to, spiritually. Mm. Ni-decline na ka, naingon na ka nga, dili na ka, kay nabisi ka sa balay ni mo nga timanuno, nabisi na ka sa palit nga yuta, nabisi Lord, na yun, ka Mm. oh. sa pangunsa dira, daghan kay reason. Mm. Pero advice ako sa tanan, kung abot man sama sa basyang yun na ba ang imong gihaguan, tanan mawala. Dili ta again sa mga blessing, ni-enjoy ka na nato, kay gihatag na nilo sa to, steward. Amen. Pero pag abot nga ang Ginoo nga mao nay competition nimo in terms sa pagpangalagad, murag mamon na ba? Si Lord, He hate the mammon or money, no? Dili nimo ma-serve ang mammon o At money. the Mm. same time. Master of Mm. mammon, no? Mm. Either you hate the one, you love the other. Mm. So, but pa sa bagani, you have to choose Mm. Wow. Yeah. to decide, no? Mm. Nga asa ang decision nimo nga mahimaya si Lord. Amen. Nahimaya na si Lord, i-bless na ka, bisag wala pa gani ka nagsimba, ha? Mm. I-bless na ka ni Lord. Ibalik na to ang response ba nga ka-faithful ni Lord. Mm. Even nga ang ikaw mismo nga gamito ni Lord nga ang imong present nga life karon nga mahimong testimony, Mm. nabuhi siya sa imong kinabuhi. O Wow. mahimo na siya nga blessing sa uban nga wala kay Ginoo. Mm. Mahimo na siyang palantaw nga despite sa imong kakwartahan, sa imong problema, nangalagad ka sa Ginoo. Wow. Wow. Amen. Amen. Kana padayon ra gyud tang ayaw ta Amen. mailan sa buhat sa kaaway. Amen. Kay even si Jesus gitim siya after sa iyahang Fasting. fasting, Mm. niingon ba yang sa kanas kani imuha ni tanan nakita ni nimo ang mga pinnacle dire. Niingon Mm. si Lord, it is written, man shall not live by bread alone, Wow. but by Amen. every Amen. word that comes out from From the the mouth mouth of of the the Father. Father. That's why kita mangaon ta pulong sa Ginoo. Amen. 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 Grabe kuya, gyud ato mga guest. Sister Miriam, yes. Na ay mga igsuon na to diya, especially mga kababayenan siguro nga wala dako mag-income, wala dako magkwarta, wala nindutan ni. Mm. Nalimtan ang Ginoo. Unsa imong mga advice? Mao na to'y taong naanod sa kalibutan. Mm. Naanod na sila sa kasulog sa kalibutan tungod sa mga Mm. bahandianon nga mga butang. Mm. So daghan man ang tao sa kalibutan gud na grateful ay ungrateful. Mm. So kato sila nabutang to sila sa ungrateful kay gatuo sila nga katukanan ilang naangkon sa ilang tong kaugalingong kusog. Nalimot sila nga katukanan di ito nila mahimo kun wala ang Dios. Amen. So ato lang yung una-unaon nga kung sa wala pa ta madato wa pa ta giabunda sa Ginoo, nindot ta sa Ginoo atong gipangayo. Kung ihatag na sa Ginoo, dubli-dublihan na hinuon Mm. pagpasalamat ang Mm. Ginoo. Ayaw pagkang-a. Kay at every moment, at every time, pwede na i-withdraw sa Ginoo sa imong kinabuhi. Mm. Kay kung kasaligan ka sa gamay nga butang, mas kasaligan ka sa dako nga butang. Mm. So we should always be grateful kung unsay gihatag sa Ginoo nato. Mm. Ato na noong samot nga dutdutan ang Ginoo. Ug daghan na kag panalangin, diha na higayon ang gatagaan kag chance sa Ginoo nga ang panalangin nga ning abot nimo mahimo nimong galamiton sa imong pagpalangan. You will be a channel of blessings. Ayaw pag-ingrata kun abat daghan na kag panalangin. The more gyud nimong pahimayaon ang Ginoo, the more nimong ipagamit ang imong Amen. panalangin. Kay dihang gapita gi-steward na sa Ginoo nimo para mahimo kang dakong channel of blessings. Daghan ang ministry nga atong matabangan. Wow. So kita dili kita malimot kung unsay tanan natong gidawat sa Ginoo, pasalamatan gyud nato ang Ginoo magamay ug madako. Wow. Pasalamatan gyud nato ang Ginoo. Amen. Amen. Wow, grabe ninduta sa atong gisigutan ay no. Kung mahimo gari di na ta mohunong pero kung naglilapas na dito sa time slot niya, magbayad daw kuno ta. Ala, Bayad ka additional. But anyway, grabe kayo. Kita, we are the church, we are the body of Christ. Kamo na magud mo diha na mo sa pagpangalagad, check. Dili perfect atong kinabuhi, check. Pero perfect atong Ginoo, check. amen. Naana ta sa pag-evangelize, check. Naapod ta sa negosyo, check. Sa inyong kadugayon sa pagpangalagad sa ngarian sa Ginoo, unsa inyong nabantayan kulang sa church? Dili lang local church, but overall ba? Unsay kulang sa mga magtotoo? Naa ba? Naa ba sa inyong una-una karon? Ako pastor. Sige, let's go with Sister Miriam. Usahay ang akong mapanid-an. Nalayo na ta sa evangelism. Mm. Nalayo na ta sa dati natong basic gid nato nga win souls.
Nga kanang mulakaw gyud ta nga mag-evangelize ta nga mag one on one gyud ta og kabig og kalagya sa tiilan sa Dios. Kay murag ang uban karong church, relax na kaayo ana nga part ba. Lagi no, Murag lagi. relax lang kay so let's go back to the old nga system nato. Nga kita maglakaw gyud ta mo share gyud ta sa pulong sa Ginoo dili gyud ta ingon nga paabot lang kayo, people na lang ana mo trabaho, kanina lang itong leader mo trabaho, Lagi kanina no? lang sila mo trabaho. Mm. Kinahanglan gyud ta kita tanan mo move gyud ta, mo guwa gyud ta. Amen, amen, Yes. amen. Mulakaw gyud ta. Ug ato jung isulti sa matag isa sa tanan natong makit-an nga ang gasa sa Ginoo nga atong nadawat ma-share gyud nato nila ang Yes. gospel, Wow. ang salvation nga gipakamatyan sa Dios dito sa Wow. cross. Amen. Kay mauray akong nakita karon nga church nga murag easy na lang sila kaayo tapok-tapok na lang worship na lang tapok ng simbahan pero wala Or na sila mibalik sa evangelism. wala na ang evangelism nawala na. Mm. So dapat ato nang i-restore kay kun dihang dapita Mm. daghan jud ang kalag nga musaka sa langit. Ang akong masulti gid ana sakto jud kay ka ako masultihan akong kinsa magali naminaw karon niya murag ni sakit imong dughan pag istorya na ba. Possible siguro gi-correct lang ta sa Ginoo. Yes. Ana. Mm. Bisag kinsa ang nagistorya, ganahan mo sa nagistorya, dili mo uyo sa nagistorya, approve mo sa nagistorya. Pero klaro man gud ang gistorya ni Sister Miriam. It's really from the Lord nga possible gyud nalimtan. Makabantay jud po ana nga medyo ni-relax ang simbahan ba Mm. sa evangelism. Direta kang Pastor Elsie, maupod ba ka na sa imong unahuna unsay na sa imong unahuna? Sa point of view nako Pastor James is daghay mga local churches nga 20, 30 years na ang mga kalag na gunita 20 ra ka buok 30 tungod Amen. kay depend na lang sila nga naa sila sweldo ingon ana. Mm. So okay man na kay makatabang man na sa kingdom sa Ginoo pero ang main reason nga naay local church or we are the body of Christ is to preach the gospel. Amen. To share the Hallelujah. gospel which is lacking karon makita nato diri sa kalibutan not just in Iligan City bisan sa tibuok kalibutan ang uban sa mga first world countries gisara na nila ang ilang simbahan no daghay gi-close na mga churches so kita as the body of Christ padayon ta nga magsangyaw we believe nga no wala pa nibalik si Jesus Christ because dili siya gusto nga ang iyang mga kaanakan ingon ni Lord nga sa 2 Peter 3:9 nga dili siya gusto nga ang iyang mabinuhat makamit to perish no nga kailangan na mukaw sila in perish to repentance no Mm-mm. dadon yun ibalik dadon na sa tiilan sa Ginoo Amen. usa kita na mga gitawag ni Lord na mga pastors mga ministers in Christ dili kita paila sa buhat sa kaaway Amen. padayon ta mo sangyaw kada bitaw ginatawag nga uncomfortable sa ato ang zone no dili na matog plasta na kayo kaingon ani hulat na lang ka sa kamong sa Ginoo okay na ka we are accountable no Amen. Namang gyud po yung mga accountable gyud ta sa mga buhaton nato Amen, amen. Namay mga istorya gud ana Pastor Elsie nga ang local church nagtrabaho gyud pero di gyud mo daghan. So Mm-mm. it doesn't mean nga kung gamay ka nga church wala ka nag-evangelize. Ang punto lang gyud ani is atong ipalihok nga ibalik Amen. nato ang passion Amen. ba. Mm-mm. So Amen. basin mo gud ma-misinterpreta ba nga magunahon na sila nga kanang mga gagmay nga church inyong pasabot dili. Ang pasabot lang is gamay o dako usahay nawala na gyud ang Soul winning. okay. It doesn't mean magud kung magsige mo soul winning mudako ang church. It doesn't Mm. mean kay ang magpa-multiply ang Ginoo ra man gud pod. Mm-mm. Ang point lang is ibalik ang passion, ibalik ang fire ba Mm-mm. nga mao ra ba ning pinaka great commission nato. Mutong ingon nimo ba nga Yes. man na dapat ang normal ibalik Mm-mm. nato ang normal. Mm-mm. So karon wala na magitay time and then nalingaw na ko sa inyo mga tubag. Salamat kayo maka-revive no. Perfect kaayo. Salamat kay magisgot mo tag widow. Ang widow ra ba sa kanang sa Old Testament o New Testament mga tabangunon niya sa inyo murag kamo may mo empower. So salamat sa grasya sa Ginoo sa inyong Amen. kinabuhi. Favor in the sight of God ang Amen, widow. amen. Favor gyud na siya. Kuan kanang sa akong madasig sa inyo padayon mo. Amen. Kay gamiton gyud mo sa Ginoo. Amen. Labaw sa tanan ato ang mga audience karon no, especially sa Body of Christ. Kay mao magyud ang ato ang purpose sa Istorya Hey podcast nga at least natin mga talk show ba nga para sa atong mga kaigsuonan sa matag simbahan. Naay mga nagtan-aw karon sa ilang status sa ilang kinabuhi. Especially siguro mga mama, mga widow, mga women. Unsa may inyong final nga madasig ninyo sa ilaa? Unsay ihatag sa Holy Spirit sa inyo? Pwede ninyo istorya karon. Kisay una.
Ako lang. Oh, sige. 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 Mga power gyud ni sila Ah, kaayo. Para Pakadyo sa lang ha. tanan sa Sige, mga go. naglantaw po sa istorya Oh, tuwa na. Ano ta, Oh, istorya sige. is a blessing from the Lord. Platform siya gihatag nga the more ma-expand ang word ni Lord, the more daghay madasig makakita niini, the more daghay mga lagad pinaagi ni istorya ni Amen. So, labi na sa mga balo, no? Isaiah 41:10 is for you and for me. No, niingon nila si Lord, fear not, do Wow. not be dismayed, Oh. for I am the Lord your God. No? Whatever situation sa kinabuhi, He will uphold us into His Wow. righteous Amen. right hand. Dili ta pasagdan ni Lord. He never Amen. leaves us nor forsake us. Mm. The Lord is faithful. The Lord is gracious. Amen. His love endures forever. Mm. Laban Yes. barog sa kinabuhi. Amen. Amen. Daghan pa mga Amen. maayong Amen. butang. Amen. Na-enjoy na to ang kinabuhi upan sa grasya sa Ginoo. Amen. That's why Amen. ayaw kalimot ampo kanunay. Amen. Palanggaan yung kinabuhi, palanggaan yung Amen. pamilya, palanggaan Ginoo. Mm-mm. Ug labaw sa tanan ayaw pag-mispermi sa topic na mo sa istorya he. God Wow. bless. Amen. Amen. Murag makabalik pag yun, iba. Kabalik pag yun ni. Sister Maria, kung sa imong final message ato ang mga kaigsuonan. Dili ta magkapoy-kapoy og pagpangalagad sa Ginoo. Wow. Kay ingon siya diri sa 1 Corinthians 15:58, your labor is not in vain in the Lord. Amen. Ang tanan nimong buhat nga imong gihatag kadto Ginoo dili sayang. Kay sa pagpangalagad sa Ginoo walay tabla atubangan sa Dios. Mm. So tanan everything is recorded. So paminaw mo pirmi sa istoryahe kay dinhi ninyo makita ang mga episode nga nindot kay nga makatabang Hallelujah. ninyo sa inyong mga question sa inyong mga huna-huna nga dili matubag sa uban. So Wow. padayon ta diri sa istoryahe og paminaw magsunod sa mga episode sa atong program nga istoryahe. Wow, salamat kaayo sa pag-promote sa ato ang podcast. O ingana, we're really hoping ang ato ang panaghisgotanan makahatag yung kadasig sa tanan nga Amen. mga kaigsuonan. O di nato ni dugayon ha. Og kining episode no brought to us by Fix Septage Management and Services. Na kay problema sa imong septic tank, pwede nimo tawagon ang 0906-441-1473. So wala na tay time. Magbabay na ta. Mga istoryang puno sa grasyag kamatuoran. Kini ang Amen. Istoryahe. Hey! Mga istorya puno sa